This program is brought to you by Enhanced Vision Optical, located at the first level of Libkit-Kay Mall, Cagayan de Oro City. Nay asawa din niyo, nagproblema. Iyang ipapaardi ang iyang badlungon nga bana. Gipadala niya through messenger. Papaardi. Akong ipapaardi ang akong bana nga grabe ka badlungon. Wala na'y gakahimo nga maayong trabaho kay na-addict na sa online games. Usa ni siya ka delivery rider. Pero dili siya makatrabaho og tarong, na-addict na sa online games. Grabe ka immature Papa Ardi. 35 years old naman unta. Unsaon na lang namo ni Papa Ardi nga housewife lang raba ko, unya na ami duha ka anak. Ang usa 5 years old, ang usa 2 years old. Gakapas mo na mi Papa Ardi kay kulang yud kaayo iyang ginarimit. Unya masuko pa konsultihan, maninghag dayon Papa Ardi. Grabe kalisod namo Papa Ardi, unta matabangan minimo ani akong problema. Okay. Unang-una kay istorya nganong magdugay man kana nga laki nga lampingasan kanang laki nga way buot. Diba? Kung pwede pa lang mo istorya ko laki nga abnormal pero bawal na eh. Bawal man lang nga term. Ano man tos man ka? I mean, mag-uban mo sa lalaki, pas mo mangyapong ka. O niya, mahadlo ka imo siyang biyaan, kaya mapas mo ka, parehang pas mo ha. May pag imo na lang ng biyaan, at least ang imong problema, pas mo na lang. Kaysa mag-uban mo na nga laki, duhay mong problema. Pas mo, o niya, magsigi kag kaguol. Kaya nga no, sige magpabadlong na nga lalaki. Wala kay future, ana. Wala kay future. Actually, pwede man na sa kasuhan kay under man na sa Economic Abuse, Republic Act 2262. Pero, gakalas-kalas ka lang sa imong panahon. Gakalas-kalas ka lang sa imong panahon, di ba? So, ang imong buhaton, tagay lang sa siyang benefit of the doubt, mag-istorya mo. Istorya sa mo. Isulti ang imong mga kahigwaos, ang imong mga reklamo, batok kaniya. Pero kung sarado ang iyang huna-huna, dili sa maminaw nimo, unya maghatag lang nagkasakit sa imong kasing-kasing, magbulag na lang mo. Diba? Magbulag na lang mo, unya moadto ka dito sa imong ginikanan or sa imong parente, sa baka nga probinsya, magsugod ka og maningkamot kag imo. Kay mora mangyapon, wala mangyapoy pulos nga mag-ubang ka ng lalaki nga way buot, kanang lalaki nga lampingasan. Mayo kayo ang saad sa imo, so wa pa mo magminyo karon inana puro lang pasakit imong ang iyang gihatag sa imo. Magbulag na lang mo para usa na lang imong problema kung saon nimo pagpakaon ng imong anak, pag-atiman ng imong anak. Pero wala ka na siya nagpasabot nga wala na obligasyon ng imong bana. Naa say obligasyon. Obligasyon niya nga suportahan ng imong mga anak. 'Di ba? Suportahan now. Kung dili sa mohatag og suporta, ipapriso na to. Ipapriso na to na imong bana nga way buot under Republic Act 9262. Tanaw na tong dili na siya mohatag og suporta para at least naman lang ang imong problema kana na lang. Kaysa mag-ipon mo, warang yung kay kalipay ang klase nga bana. Wala naman kay kalipay ana, napabalik kay kalipay ang klase nga bana umaniklaro. Di ba? Umaniklaro, wa pa man nag-mature. Ang iyang paminaw ana, 20 anyos pagyapon siya na lisod kayo magdisiplinag bana. I will tell you. Basi mauna kag kamatay sa konsumisyon. So kung di gid sa mo to, human nga nag-heart to heart na kaniya, wag gyud pagbago, magbulag na lang mo. But I'm not saying nga magninyo kag lain. Magbulag na lang mo for your peace of mind. Dalo nimo mga bata. Pero iobliga gid siya nga mo suporta sa imo. Iobliga gid siya nga mo suporta sa imo. Para sa pagkaon sa inyong mga anak. At least medyo magaan-gaan na.
Then ikaw, mubarog kasi mong kaugalingong mga tiil, maningkamot ka, di man ka maglisod, kaya obligasyon na si mong bana, mo suporta man gid siya. Kaya di sa mo suporta, ipapriso na to. Diba? Ato nang ipa-DSWD. Ipa-DSWD na to na imong bana. I-message lang ko kung di mo suporta. O di wala say choice, suporta siya. O di at least, kana na lang ang imong una-unaon, suporta siya, maningkamot kag imo. Kaysa naman, mag-uban mo si imong bana, puro lang kasakit, puro lang kagool. Basi mag-enlargement of the heart ka pa. Diba? Basi mo taas pa imong blood pressure, mo taas pa imong sugar, magka-cancer cell ka pa tungod sa konsumisyon. So ana lang, kay istorya. Ana lang. Oo, ayog, dili pud pwede nga di siya mo support kay iya man ang anak. Mo support siya. Bisan pag nagbulag mo support siya. Dili na niya pwede himuong rason nga di siya mo support tinagbulag na mo. Under the law, he has to support your children. Okay?